libre ta karon pa nito baba. Ano lang. Dini may magtao daw. Kananan. Yeah. Alright. Imo na gibira? Bira na na. Imo gibira na day? Mani ito na lang mga badi, mani ito. Hindi ka init. Kiss ko ba? Mama. Ah? Just sir, diha o dire? Pwede radio. Sa atop na nato pagi ah. Ami sa manalo na ako ni ate ko. Eh, with box ya pa ninyo. March. Tas ba? Putla na na. Ay, ikaw mo. Wala sa inyong mga 1-3 ko ba?
Suot na sa opisina.